Matod pa ni Jesus Christ, ako ning balik-balikon, kung gusto ka mo subay sa saktong dalan, subaya ang lisod, sigpit nga dalan. Nganong sigpit na? Kay the more ta mo dut sa Ginoo, the more magkakusog ang pagsulay. The more daghang mo bira na to paubos, igsoon. The more nga naay mga pag-antos, mga suffering. Amen? Kay dili man kita masantos kung wala tayo pag-antos, no? So naa gining pagsulay. Amen? Apan nagingon ang Mateo 5:10 mga igsoon, bulahan ang ginalotos, no? Gisulayan sa dihang nagsunod sa kabubuton sa Dios kay ilang ginharian sa langit. Nagtan-aw ka niya mga igsoon, kay bawo ka nga wala jud kay gihimo nga dautan. Nagsunod lang ka sa Ginoo, but all of a sudden naay tragedy sa imong kinabuhi. Bulahan ka igsoon, natunong ka. Sumunay pagsulay. Ari na sabta sa consequence. Ang consequence mga igsoon, way lain nga example na ko niyo si Jonas. Si Jonas usa sad kaalagad sa Ginoo, usa ka propeta. Gisugo siya sa Ginoo nga adto sa Ninive. Kay ang mga tao dito dautan na kaayo, salbahis na, grabe na kaayo. Gusto ko nga naay mo sangyaw nila og painulso aron maginulsol sila sa ilang sala. Pero si Jonas mga igsuning disobey ni Lord. Si Jonas naghimo og laing agianan. Si Jonas mga igsuning balibad sa tawag sa Ginoo. Wala siya mutuman sa sugo sa Ginoo. Ug unsay nahitabo, naghimo siya bagyo. Mao na to consequence. Naiunos nga dako nga niabot sa kinabuhi ni Jonas.